Hi guys, nalimi diri sa North Sky. Located siya sa Sugod. Nag-search lang ko and then curious ko kanindot sila pool. Ang ilahang price room is 1.8. So good for 2. Ako kay siya nga room actually. Naani siya vanity table with suga. And then na sila heater, kani, nets. Ako kay siya cabinet, ilang aircon nasa taas. Then, ang mga food. Ako kasi lamisa, ilahang TV. Funny kayo if dili ba ni mag-video, okay? Ma-request kami, I don't know. Ilang bed, duha ka bed, lingkuranan nga mahimong bed. Pag abot na mo din may tubig. O di mo on ang aircon. O di po mo on ang TV. Ato lang mo sa reception yung patabang mo sa pag or ipa-on ang tubig kay of course, nag-save po sila. Tago-tago po siya, no? Padawat na ko sa key, walang, kiver lang jud ko, nagbahala gauwan, kiver lang ko. Ang sudihang, yan, ko din. Kuya, di lagi maon ang TV. Di po maon ang aircon. Mo din siya. Kung sa hotel, natong mga key card, ang tawag ani is key plug, oh. Wait. O, wait. Pakita ka. O, di ba? Wa siya gaon. Dayon, pa ako siyang isaksak nga rin. Saksak na ko siya na rin. O, di ba? Nag-tip, light siya. Then, na din siya dayon. Tadaan! O. Naa sila'y key plug. O, di ba? Light siya ang ilahang resort. But anyways, tomorrow, since gabi namin naabot tungod sa ka-traffic, I will show you guys sa outside. Tago-tago dyan siya. Outside sa room. So, wala siya. So karon mag-biro lang sa taas inside sa room. Check it this. Check it out. Check it this. Check it out. Biro. Gani. Nice. Let there be light. And here's the light. So, 6 a.m. ang sunrise. Hopefully, makamatag sa'yo. Magtagay ba kami, magtagay. Huwag katagay, oh. Wala hubog kignaw. Karon is gandamig. Tudong. Manay lingaw na mo ron. At doon ni namo ning the bar nga gin. See you tomorrow. Tagay is life. Good morning guys. Tanawa lang ang sunrise. Actually gabi nakatagay jud mi. Naka-half mi sa the bar gin. Kita mo sa kana dagat nindot di siya tanawan. Ngit pa. So sorry. So, check my B-roll sa alas 5 sa buntag diri sa North Sky. So sige na ako B-roll, naguba akong chinilas. And hayag na dyan down. Like this. Naguba dyan akong chinilas pero naayaw naman. Okay ra, nabalik ra. Say good morning to Yamik. Marata akong short B-roll, kay ngit-ngit pa siya. Free breakfast ni Dere. So, niduta dyan sa sound, sa langgam, buntag sa'yo. Then, hangin po dyan kayo. Sige ko pangutot. Daghan dyan kayo kung ganahan mapicturean. Nanakay na picture. Which is ngit. But naa siya lightnings. And karon nang tanaw ko dere.
Nice sige siya ang position. So, balik sa kadali. Hi guys, good morning. I will show you sa lugar nga amo ang na lagan. Trip-trip na mga laan. So, mani siya ang view. Dagat na siya nas unahan. Mo ilang mga villas, rooms, and then ang pool. Kani siguro siya nga area, kani siguro na siya laom. Kani siya may laom and jacuzzi. Char. Slide. Then na sila yung washing area and then public CR. Ano na sila yung public CR is because mo offer sila og day use na ilahang tawagan ni ilahang mga cottages for day use. Pang chill lang siya na klase. Di ka siya kabunggahan kaayo o beach, pero if you wanna just chill and unwind sa mga taong busy and then ganharag dool. So, area mo sa North Sky Beach Resort in Sugod, mga kapatid joke. And daplin na jud kay siya sa dalan. Pwede ra ka mo sakay og series and akong advice is ayaw mo sakay og gamay nga bus, samok. Ayang timaylan kay tupad og minibus, mini stop. Siya gatawa kay siya may nagsuggest og minibus. As kang lami sa mong biyahe. In other words, kung gamay kag lubot, carrier ka. Pero kung dagko mong lubot, ay na lang mong sakay o ka ng mga minibus, sakay na lang dyan mo og series. Kay grabe kagamay ang sakyanan atong among sakyan. Hindi doon tayo naog kay yung picture pero sa man. Mga na ta. Ah, sige. Boss, ablihan ni siya, boss. Binakog na kala. Wala din siya nalako. Well naman ginalakay. Salamat, boss. Salamat Thank kayo. you. Yeah. Hey! Saya nga karon pa nakag. Muna yung seashore and magbiro na sa seashore. Seashore din sa North Sky. Naka-picture ko sunrise. Na-jud day sunrise. Sakto jud day. And sakto jud kayo siya. 6:05 ang sunrise, which is the cooking adlaw. Naka-picture ko gamay. And just finished my motion time lapse. Diri sa DJI. Tanawa niya. Walkthrough mo sa place. Muna siya entrance, which is tara! Mag-start dire sa entrance. And that's it. Mao to ang place.
Ang restaurant raw na ako na videohan. So, plan is, again, mag-breakfast. It's 6:47 pa. Open ang restaurant is alas City. Kaon, then ligo sa pool. Dugay-dugay na makaligo. Og pool. So, be back again guys, later. And man na guys, pungutod. Good morning! Manamig explore siya. Manamig explore sa place. Buntag sa iyo. Di ko mabuhig, bugnaw. Manamig explore sa place. Manamig explore sa place. What Miss Breakfast, Alas City. Which is time check, 6:46 pa. Chill sa midare. Later, magsamok-samok na sa ganun yun.